Maayong gabi sa inyong tanan. Na ako'y pan nga napalit atong ihatag sa mga batang bulngit. O kuha isa. Duha lang. Isa halang kay daghan kaayo mo. Kuha og tunga. Sige. Sige. Good. Good. Pag kalami kay sa pahiyom ni Koreana, uy mura magdakauyab ah. Nakaulad na siya. Ha? Ay nakauyab. Agay, kinsa Ay, ingon. ato. Si Bliss nag-ingon. Kinsa Bliss? Pagsaba sa tinuod. Ay, naadi ay. Tuwang kumida. Tuwang niya nag-abay man. Naa si Bliss oh, nag-ingon nga kuan. Lang, ali lang, may pan lang oh. Ali. May pan. Kapanin oh. Nadi oh. Asan? Knockdown. Ato siyang kulo oh. Knockdown yan. Lang, ali lang. Mga pilyo nito lang oh. Ali. Ali, may pan oh. Nandito tayo yung tangke. Nakapay pa lang nagpapin. Paggatas dito sa kusina. Oh. Gatas. Okay, pagtuloy dati mo. Kau po dyan na kau. Agpasayo. Iyo palagaw ni mo ate kay first time para ba niya diri sa inyong hakor. Ayaw pag kuan. Ayaw pag hala. Di ara guys. Grabe ka bungga. Len, unsa ni nga kahoy Len? Ay mahogani ni siya. Mahogani siya guys. Mahogani. Lahi lang ganyan panda, color da. Tayo. Hayag ba? Hayag siya kaysa kanang katong pula bitaw. Yan siya, nindot mo siya. Ganyan, namat siya sa sarog. Tayo. Pila na siya let? Lagpit. Bangkina na siya guys, unom ka. Unom na ka kuan? 6 seater. Ay na may uban nga. Dani da, 8. Pero additional na sa to siya. Bongga kaayo guys. Thank you, Ate Giselo. Dato na dyan si Madam Lilin. Dato may luto. Mauwaw pa. Mauwaw pa. Sabi ka bongga kaayo. Ay, araw na to ni Kuanan guys, kung may okasyon. Mauwaw ta mag-kuan namin nga, ginamo sa itong kuanan mo. Nga mauwa mo nga, mo may tinuod. Di natin ikaulin kung unsay na nato Lin. Di man ba mauwaw ta mag-kuan na nga kuan dito to sa itong mga isang daan. Oo, di ba? Oo, dili ingon nga kao, taga tusod ang buwan. Mauwaw ta na ni magkaon nga itong ibutang buwan. Ay, sus, mama. Nga nang mauwa man ka. Di man gani nang uban diha dato. Ha? Nga ang ipangbutang sa ilahang kuan, dibildo pa, buwad ang sudan. Tangkong ang sudan. Diba? Magkaulo. Ay, kaunaw pa na kuya na ba nga way ulaw. Hangga. Magkaulo. Namuna mo na ako. Ate man natin mong ate dito, manang. Ano sa ininit ka? Tuloy to sa gatas sa dugi ko. Daw ang asukal. Diri lang, ayaw pagpaulaw-ulaw diri lang. Kuan ka dili nga nang unsay makaon, kaon. Ay papaulaw-ulaw. Karon pag nakaanha din he. Pero may edad 24 no. Muna siya guys ang anak ni Riri sa unang niyang asawa niya. Nagkabuwag na ay mga rason nga ingana. Nya mao ni siya. Gikan ni siya iligan. Nya wa may problema sad si Lilin. Kay naman si Lilin daan nga ingana. Nya mao lagi nga luoy sad baya ang bata nga agkayon ana nga wa nay inahan, wa nay ama, ay di man nga walay amahan. Kana ang nakalakaw magud ni siya, gidala maguday ni siya sa iyahang kuan, iyahang mama. Mao to nga nagkalagyo na sila ni kuan Riri. Nya kay nagkabuwag man sila mao nang wa saday na kuan sa bata nga napayang papa. Long story pa kaayo. Si Maring Inday pud sad ang naka-search ani nga ingana nya karon naa siya diri. Nya mo akong kuan sa iyaha nga kung say makaon diri kaon nya kung say
isipon na nimo nga imo balay. Isipon na gud nimo nga imo balay. Kay siyempre imo biya papa si Riri. Kung sa mga buhaton dani, tabang-tabang ka. Sa lutuon, tabang-tabang ka. Dalang kay kunanay mo gud nga tanang magpuyo. Mm. Sa kanang akong papa ba. Kaya nagpadako mo sa kuha, wala po ko nagpuyo sa iya. Trabaho mo gud ko. So wagi nga naagi papa nga nagkuan nimo. Iya sa gikunanad nga nagi ko puno sa among pam. Nanad ko nga magtrabaho. Mo bitaw guys no nga lain-lain sitwasyon, lain-lain nga style, lifestyle ang atong kinabuhi. Munang maglagot ko sa uban, kana mag-comment nga murag mga sikinsa na mag-comment. Ang ilara nakita sa among side, wala nila nakita ang sa uban side. Ha? Daw mga pro tayo, tapos comment niya. Masarap po guys, sunod nga rin sila ani, basin ang sunod si Rino, dili anak ni Riri. Pasag di sila kana mga comment bitaw nga kuan kana mag-comment nga ingana dili wa lang ninyo gi huna-huna kung unsa ang sa amo ra nga side ang inyo nakita wa ninyo tan-awa ang uban pamilya no wa ninyo tan-awa ang uban pamilya ug unsay lifestyle nila may man kami kay at least ingani among pamuyo gipakita namo nga tinud-anay sa inyo ha wa mi gilimod may nga unsay sunod reveal mag-ingon mo unsay sunod reveal o sige ay kabalak ka Bibilang ko sa kwarta. unsa ay bahit po ako mag-reveal buros na ko oh di ba ko Oh. mag-gender reveal din ko kaya akong talang hindi pa mo mga libat no lahi man good kay ano noon na po maingon ayaw na pagkuan bayot kay naka social media o na lagi social media. Wala na lang sad mi katungod nga magistorya mi. Ha, ngayon anak. Kay ngano kanang mga ingana man good kasakit sila kay agkaigok sila kung unsay kuan real talk. Manang bahala mo kanang uban diha. Hoy, pa doon day. Nagalit ka sa akin? Ha? Manang diri lang ayaw kaulaw diri kay si Lilin kay baw na si Lilin tao ra biya sagta mo bitaw ang giingon ni Lilin sagdi lang nati tao ra man sagta ti dawat naman ako sukad pa sa una kay baw na si Lilin nga kay na issue na pero wala gyud sad ni niya sukad nakita bataa luoy biya sad kay ngano walay amahan ay walay ginikanan nga nagkuan amuma sa iyaha. Diba? Mao na nga ang uban mag-ingon ang uban nga ingana. Wala nila tan-awa unsay side sa uban kinabuhi. Ang nakita ra nila ang sa amo ra nga kinabuhi. Mao nang karon okay lang. No? Okay ra. Dawat namang tanan niya atong lingkuran ni iyang lamisa. Ha? Daw hinayo ni siya kor pagkuan kay bugat ba ni siya. Ito, di ko kalaog na. Kay basig mabuak kining tiles ha. Nindot kay siya no. Mahugani siya guys unya kuan. Kana ang mahugani. Santon siguro nila. Mahugani din siya. Ay ang naka-design sa mahugani kay kani mga ingani oh. Nindot ang mga ingani. Anak. Naman ko yung manggulingaw dito sa ilahan ni Papa Jose. Ako to ipaputol. Oh. Dugay na to Ako nagbibigay na daw. Dako na. Ako to ipaputol. Pwede man to manggulingaw inanion. Pero daghan kay nga kahoy len. Kay ngano, baga kayo ang iyang kuan oh. Ang iyang kani oh. Baga no. Daw ang haligi po niya oh. Isa lang na yan ito, pero di ko na nila daan, di ko na nila nakalapan ba. Sana, isa, iha. Wala na nila daan nakalapan. Tulong may kamugdan sa pag-alisa. Pila ka, Grabe ka baga oh. bugat kayo. Dako siguro kay ni nga kuanda mahuganida. Dili, duha makatawa mo Kay na gikan beda ni lapad kay siya. Oh. Cellphone!
Maunang karon guys, salamat sa inyong tanan, sa mga nagsuporta sa amua, sa mga nakasabot sa amuang sitwasyon. Daghan kayong salamat. Maunang paningkamot lang ta. Paningkamot ni sa among vlog kay mao naman jud ni among source of income sa pagkakaroon kay naa pa may kita unya na pa say mga nagsuporta kamo nagsuporta pa sa amo pero naapod lagi uban tao nga dili sila ganahan kung unsay makita nila labi na og kuan kana ang agakita nila nga naay sponsor naay agpadala murag ag kuan day sila ba agkalain lang buot nga ingon ana ayaw mo pag ingon ana kay ngano pareho ra ta tanan tao naningkamot mi sa amo nga mabuhi mi paningkamot po mong inyo diha ayaw mo pa pangilabot sa mga taong wa nang hilabot ninyo di ba mao nang padayon mi kung si among nasugdan ug nagpasalamat pud ko kay tungod aning vlog na among mga nagsuporta sa amoa. Wa ko magdahom nga maingon ani ang vlog, pero sa karon makaingon na jud ko nga kung sigad jud ang magbuot, kung sigad jud ang maglihok, walay imposible. Kay ngano na ko'y kuan, na ko'y na palit nga yuta na payagan. Nya karon nagsugod-sugod na pud ko og invest mga ingon ani. Kani alahas kay di nato katag-an ng panahon mao nang salamat kay sad sa inyong tanan sa mga suporta tanan daghan jud kaayong salamat sa inyong tanan nya karon ang nagpadala dani sa kuan pod para sa kang Lilin nga lamisa ay unsa ni Shalin lamisa sit dining table. Daghan kay salamat Madam Giselo. Imagine, oh, tanawa. Bongga kaayo. Oh. Manang salamat kaayo sa mga blessing, tanan blessing. Daghan jud kaayong salamat sa inyong tanan kay baw nang jud mo kung kinsa mo mao nang salamat kaayo. Nya sunod na pod abangan kay sulirap na pod sad na inyong mata no agpod trip nagyon na ba to si Maring Inday nga mukbang kuno mi nya laga dito si Mulula Itong gugikan, nakatulog din, kamatapos lang mo. igun sa ni Plo ayan igagaw sila Plo dah. Igagaw mo ni Plo, anak ni Maring Inday. Tita Inday. Ha? Akong gagaw. Katong kuan, nay motor. Si Abril nagulit na rin? Gahapon, di na to. Kaysa may uban pag anha din eh. Siya na nag-anha din eh. Bitaw no. Laban lang ta guys, kung unsay naa sa ato karon, kontento na ta kung unsay naa sa ato. Kay ngano kung ingani man good na mga inggit-inggit ngayon ana, pasagdan na nato. Ayaw pagkasakit ka lang mga inganang nga mag-ingon nga na pod sponsor, nagpakiluoy para sponsoran. Wala kabubuton na nila nga muhata guys. Maunang kamo mga buanga mo nga mura mo utok ninyo murag utok sa bulinaw mag-ingon dayon nga nagpalimos patay gutom ayaw mo pagpamersonal ang inyong kaugalingon mo'y atimana ang inyong pagpuyo mo'y atimana mura sa mong mga perfect nga tao no tarong mo kay tao ra ta di ta ingon nga aglungtad ta diri sa kalibutan ayaw mo paghilas-hilas kay anytime na bata pwede kuhaon sa Ginoo. O tamahibaw basig pag isa ka pamilok ninyo wala na mo. Di ba? Walay imposible ra ba sa Ginoo. Mabuhat niya tanan. Mao nang karon
Salamat sa tanan kay another na pud nga napalit nako. Nya naa na pud koy gidawnan. Sing-sing na sa. Sing-sing sa kay basig ihatag na ako ning isa kang Mario katong isa mag-abot dani na pud sa pikas. Ha? Ayaw pagbuot Koreana. Kung mapuno ning akong kamot sa sing-sing. Charot. Imo na isa? O, dira o. Kung magsigo si mo kamot, imo na. Andidida yun siya. Nagchatsa ako sa Maring Inday nga magmukbang daw. May kasaba. Kasabat siya. Ha? Ay, oo. Oo, di ay. Ay, ang ito ni Mario, Madam Tutsi, ginuukod, di apa Dani. Nasa ibabaw na kung butang. Aw, Dani. Okay, ang dili madaw. Mau gani. So dalhon ako ni siya karon kay Diwa man asa din ang isa. kang Madam Tutsi ra ba kini. Hatag aw kanilin, pwede rin diritan awa sudan ni ah. Agoy Ginoo ko nalimot jud ko. Hoy nalimot ra ba jud ay sad ko. Awa. Lumpia ang day na aha Hmm. sa niya. Isda. Isda. Sinog ba niya? Sinugba. Nya katong isa guys, kang Mario jud ni siya. Special ni siya. Naira ba siya kagaya? Ug kani madaot ni? Wala. Kay gilit man na diretso. Malay ang klase. Di siya nga dalhabi anak dinhi, dalhabi anak tanan. Ana ah. Kani kuno ipadala daw kani. Buka man na. Ha? Sambuka ba? Ya, muna ito mo. Muni ito. So dili di siya madaot guys kay ngano Dili nag-ice man na. nag-ice man. Nya kana diri na lang ni. So ano na lang siya diri. Lumpia ang ngirit na unsa ba si mama. Okay ra maguli siya kor kay mamubugnaw ni siya. Kan ah. Ya. Dagan kay salamat Ginoo ko Madam Tutsi. Grabe ka dagan kay sudan. Kanilin kay sinugba manilin. Sinog ba na? Ay kuana na kay diri ko kaon panhapon. Ano na kun? Ha? Oh, rito nga din apil ang punong ko. Ay. Si mama yung si tita ni mo. Ha? Gapangitaan dito si tita sa'yo magaling na. Gani asa ba mo dahon kor? Ang tuon na ko kay. Aglutuon na kuan na ba day na ana? Humok na ba day na ah? Asa Ala, anya utok na niri wala na. Hoy, narang kuano. Kuha na. Ang kon. Ya utok. Na may utok dani. Ama dai magibutang anak sa nan di. Lin wala na utok dani Lin. Utok. Ay di ko nilay na unsa. Ala na ara man di ay oh. Utok. Nara oh. Nara utok dah. Asa? Kana hawiri raw. Anang naglata. Utok na utok. Wala naman ay Utkot ni Abril ganihan na ra diring utok. Ah wala na utok dani di ay. Di, ah. Nay saging niyo. Hinog. Dad o. Ah, kani. Ay kaunta guys. Ala na ay daghan pagkaon. Kaunta. Kor. Ade ni ra pagkaon niyo kay hayag. Asa? Dada to ta kaon. Kaunta. Kaunta lang. Ay, mommy, I love you, me. I love you, Koreana. Hello guys, maglungag na takaroon kay. Mm. Kamu sad lagi mga bata mo pagtuon mo paglungag pero makalungag sad mo. Kana gyud magtuon ka kay nanara ba kay uyab ha? Ya, Nagyo si Bliss ka gani ha. tungkol ka tong lipod ng dito. Lagi. Niya karon magkaon sa ta guys kay lami kay kuan kamuti, kamuti saging. Lawid matching kuan dayon. Ilang tagpalabi dani. Kani ato nagtilukon lin hugaw na ni siya di Aileen. Agoy Ginoo ko sa manian. Kanon Diyos ko. Kanon. Di baka ni hugaw na ni ah. Aw. Ato nagtilukon di sayang. Hala na lagi cake. Aw kagahapon ni ah. Ano to si kuan? Unsay pangalan to niya Lin? Ha? Princess? Ali kay kaon ta. Wait lang. Ay mon paliw sa kukuha na tong kuan mon de. Ha lang, kaon ta lang ali re. Saging no. Ah guys, saging guys. Alam mga unta. Iring man ang kunang lumpia. Awa na si Koreana. Jesus magkaon mang iring na naling ha. No kayo. Reklamo na si Koreana. Di na mo kaon ng iring dana kay baw ka nga gahi pa kay tua. Padara ng ako. Padara ng ako. Tulo. Tuwa kay dili na mo kaon kay pandisko ko. Papaya lang ang padara. Tulo. Na lang unta. Sige ka ba? Ini pang-disco na dito pang-disco. Ha? So, bala ako dito ini mang-disco daw. Nagdisko ka? Pang
Mag-disco daw sila. Dara. Ito rin yun, no? Sabaw sa humba. Ikaw na kung mga igagaw. Araw na. Kuan daw mi. Kailahanay daw mi. Hindi mo kong pang disco. Ayaw lang sa... Unsa may trabaho na sa Cagayan? Kuan. Diyan po sa Ayala Mall. Cashier. Ha? Cashier sa Ayala Mall. Ay, cashier ka? Mabila ako yung order mo. Pila sa sulit to? 385. Alam mga unta guys, kay lami kayo ang ano, ulo sa baboy. Ganina pa lugar ni Gikuan ninyo, Len? Oo. Tubuan na ba na, Day? Wala rin yung upo. Sa ako yung ako. Kaya dili man kayo siya tambok Yan, pag ilan nga bata. sa ulo. Sa ako kami pagbungaan. Ay, sus. Dito magsabaw sa kwarto. Nya, Dito, ati. ang katong nag-atiman sa imo ha sa kuang ay katimong papa. Wala na, patay na. Sabi ka matyan. Ay, tata. Ha? Ay, tata. Heart attack? Ay, blood. Nya, ha? Ay, blood. Nya, ya sawa? Wala mo ito nagninyo. Pagkabot ko sa mama. Wala siya nagminyo. Di ba isti padre to nimo? Unya, naagay daan anak. Pila ka bukya daan anak? Hello. 8? Haboy daghan sa di ay kaayo. Diyan lang kaan lang. At para magtambok lang. Mao na magini ilang lawas ni Wang. Kay siriri di ba sa siriri? Panambo. Ha? Gil vitamins may pupusaw na. Di apon pang sabusaw vitamins. Ha? Ni sa unsang ay vitamins ipainom sa kol. Panambo. Kaliwat magunin yung mga gagmay. Suma na si Maring Inday nga murag kuyamat. Gagmay. Naon ta? Nikahinog ng saging din. Nga saging dapet. Ano na yung suka din? Dapet ng saging. Saan pa? Diha oh? Koreana. Koreana? Ay, ko yung ginoo ko. Wag ilan ni Koreana. Kastilan. Wag ilan nga bata. Kini Kasi paitan niya. Siya mong gipangita. Taksanan ko no. Kuya nanay. Nahuman na siya butang sa bugas. Unya nangitag taksanan. Unsa man may takuson nimo? Kuya nanay. Ang taksanan. Sabi. Buutan ko nagmahilaw gininunto alin. Bahala na diya. Sa kinan. Baala pa diha Tubuan na ba na, Day? basta matungtong lang. Ako tubig bebe. Nga unta. Panyapon na ni aha. Ay ako pamahaw ganyan niya, pamahaw ni Madam Ilin. Nya, diretso na dayon, panyapon Bukaron karon. ba? Bukaron. Kanon sa tubig. Ay, nagdaghan na kay Lugaw naman sa naa. Na insakto baka nagsabaw. Ito itong ito nga. Ami ba ko ba? Bebe na ka siya. Ko, na insakto baka nagsabaw. Saan nila pagsabaw na duha mo yun si mama kay kung luto ni mo duha sa kakilit ay doon sa kasabaw ng lutoon. Ay, doon ka sa baw lutoon. Nya, Ado tanong impasi na ba? tubig ni takos. Tubuan man to siya. Di mo itong dugangan ni mo. Ngangi ko ka katunga ato ka. Ikaw. Tunga sa tubig. Tunga na doon, Baso. tubig. No sa taksanan ba? Hindi na ba? Tunga ba? Tunga sa baso. Nga tubig. Sige atong giti ya. Nanguyab mo kanay yung si Bliss, unya di kabalo ang Anda. Tara ko ba? Kuwang, kuwang. Baso mo tayo sa tunga. dalahon pa magina nimong Koreana, doon sa bisyo ko lang ginising ko. Kalayon ba? karon nahuman naman po og kaon, paingon ako sa bukid. Ang akong dala kay nabutbot man, iyang gisulod ni Lilin Dani. Nya diretso na ta guys, nya naay disco karon basin maka pandiskuta. Nagchat sa ako si Madam Joy Joy nga mang disco daw mi. Ambot lang og madayon baka ni karon. Kay alas 8 naman kapin. Sige na ako pandiskuta. Ha? Ay, good. Good ka makauyab og ingana imong style karon nay. Gaol kay me. Ha? Gaol. Nga gaol man. Aha, di ka gani ha di ay. Ligwa ba yun?
Ay, kamo kauban nila, kuan? Ay, ni store, nagduwa ni store, wala. Wala man sinisto. Aka-duty, malagi ni store da. Guys, muli na ko, niya si Uncle Dandan, di yun ni makauyab. Kaya nga no, pag ingon nga disco, uban ni man disco, gaol man ko no. Niya si Riri, paingon si Riri duty karon. Kay CBO man siya. Roger. Ngano dai gikan dito abot dire makontak. Ngano wan ko open. Kung i-off o kung i-off siya dili ka kontak. Pero ag abot lagi dire ang signal. Kontak ba? Kung Mo ba? sa bahay na diya. Ngayon nalin nimo i-on kanunay. Nay mag-iyon nga Roger. Sumpayan na yung mukmo. Si Riri paingon mag-duty niya kay ang yang motor to aman ni Raymond. Musakay ra siya sa kuha, siya ang mag-drive. Nya bandis ko magka si Riri, bandis ko na ta. Ano yun kung din yun niya? Ha? Ano yun kung din yun niya? Dapat sakyan. Yahak sa kanaa. Uban na to tanan. Kung siya markwa ako din yun niya. Ari na ko guys. Ari na ko. Tanaw lang lagi ni unsay. Hala hayag man kay buwan lino. Katong uwan ganito. Hayag king buwan. Ha? Kasubang sa buwan katong uwan ganina. Lagi kay nag-uwan man good mao nang Kapit na may kung karon hayag na sad ang buwan tanawa. Dito ba to? Ambot ka og adto baka to Asia. Yara ang akong gikuha kaganiha dito sa Palawan. Mao ni siya ang halin sa baboy nga gihatag ni Madam Tucci. Ito katong 3,000 nga gihatag sa Friolo family. Shit! Daghang kaayong salamat. Atong itaod sa imong kamot kong magpasigo. Kay di man pasigo. Igo mana. Dili lagi ho. Igo lagi Ayaw naman. dani. Shit! Ako'y igo. Ayaw kay basig mahubog ka. Dali ra ni mawala. Di mo mawala ako Ikaw na kay wala ni Di lagi. Shit! Isuot sa kwa di, Dani di. Magmong niya mamon mo amot. Dagan kayong salamat guys, inyong tanan. I love you so much. Bye-bye.